Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Welcome back sa atong Palmay Drama. Ug karon mga listeners, balik na po tag-upload sa atong Palmay Drama compilation part 50. Kaabot na ta og part 50 mga listeners. Ug kana salamat jud kayo sa inyo ha, nga nakaabot jud ta ani. Maghisgot sa taona mga listeners no. Ato sang hisgutan mga listeners na kini atong drama karon mga listeners atong i-upload 1 hour lang ni siya kapin. Kay kung ato ning patason mga listeners dugay ta maka-upload niya dugay sad ko kaw manog edit mga listeners kay dili ba jud lalim kini mag-edit ta kay no sakit kay sa mata niya daghan pud kayo copyright song mga listeners mga 1 hour lang nato para maka-upload ayon punta nga dili 1 hour lang nato kapin parang ma-update nato atong upload no kay kung atong patas-on mga listeners dugay pud ta kahuman no moabot og 8 to 9 days usa ta maka-upload sa atong drama nga ato lang ni ibalik mga listeners nga ang 1 hour kapin mga listeners sinaot masabtan yung mga listeners sa dili pa ta magsugod sa atong drama mga listeners magbasa sa atong comment sa atong shout out katong nag-comment sa ato harita sa atong comment section katuning last nga gi-upload nako 3 hours. Kambinji Kasyong, Happy New Year idol. Salamat sa bag-o na pod nimong upload idol. Salamat kanimo Binji Kasyong sa imong pagpirmi pagsunod sa atong drama. Ug kang Oscar Abayadog, salamat kayo sa 3 hours nga drama idol. Salamat pod kanimo Oscar Abayadog. Kini atong drama karon 1 hour ni siya kapin kay kung ato 3 hours mao to no. Madugay jud ta og upload naot masabtan nyo duha ni comment ni Oscar Abayadog. Salamat idol kay nibalik na ka dugaya paabot idol pero okay ka po idol. Happy New Year. Totoo jud ko naka upload atong miaging no kay dag natay mga bisita ato nya taas po na itong pag-edit mo dugay kay ta naka-upload balik. O shout out na ko si Rumiboy sa Misamis Oriental. Shout out kanimo Rumiboy, may pagpaminaw nimo diha. Ug kang shout out po na ko si Jingkoy Lingkit diha sa Lindaban Bukidnon. Shout out nimo diha Ilsaldi Lingkit. Happy na pista sa inyo. Shout out. Salamat sa imong pirmi pagsunod ug paminaw sa atong drama. Ug kang Dodoy Ugay, salamat pud kanimo. Paparts Dodoy Ugay, salamat sa imong pagpaminaw pirmi sa atong drama. Salamat kanimo. Ug dili nato tas-on mga listeners, ato nang sugdan atong Palmay Drama compilation part 50. Ako si Lauro ginaingon, dili babag ang kakabos aron ikaw magpakasa sa imong pagkabana. Kugi lang, balag pobre, basta makakaon ka tulo sa usa ka adlaw. Ayaw gyud kog tintala kay kontento nako sa akong asawa. Uning netabo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimong mahikalimtan. Ay, motor mo diha, motor. Diara ang motor. Guwapo ang driver. Humot pa gyud. Dire. Driver, sakay ko. Uy. Siya na sad. Ang niya. Ari gini siya pirmi sa kaila ko da. Iyay. Dali. Sakay na motor. Sorry ha, nga nadugay kong out sa kong trabaho. Ganihari kang nagpaabot na ako, Lauro? Ha? Kuan kining kanang Ngano nagkanga-kanga ka.
Bitaw eh. Nalipay ko nga ikaw ang pagawas na ko sa kong gitrabahoan. Mo ba? Pahatod ka, Ma'am Pauline? Si ma'am, uy. Mamsa? Ah, Ay, Ay, sige na, habal-habal driver nga gwapo. Largan na. okay. Ay, makapag ko ano. Sige, gunit lang dia, ha? Aron Ay, mahog. sorry, nasaag. Ay. Hapit yun. Uy. Puta, ni bayan na, uy. Kung magkapantay ang niya nga, doon ni Sir Uyam nga, may kugi ka sa trabaho. Ma'am, ni Anata, kuhan di ay, sa gito nga ni mo? Pauline. Pauline, Pauline. Bisag unsa Ani, na imong ganahan oy. Basta kay sang piton lang gyud ko nimo. Salamat okay. ha kadyat ka manaog una ko. Sige, ma'am. Ma'am na ba Ay, alam na saag na. Sorry. Hapit yun, hapit na sa masaag. Unya takahatagan sa complete ha. Ha? Kuyog sa nako diri sa amo. Ako Uy. ramang usaron spy. Sud sa takadali. Sud? Ako ri bahala mo hatag nimo kwarta. Tanan na. Uy. Medyo naipit yung kuba. Uy. Asa man ta? Kanang imo trabaho, kung lito ko na to, dublihon nimo, kuha ang usa, mo na atong buhaton sa sud sa amo, Uy. Unsa, wag ko makasabot, ma'am. Pauline di ay. Usa lagi nga na nimo trabaho. Kuan? Kaya akong trabaho karon? Ano kuan ni siya? Habal-habal. Habal-habal. Oh. Kuha ang usa. Kuha ng usa. Habal. Kana. Habal. Mauna. Mauna? Tana sa sud sa bahay na. Maghabalat na sa sud. Hindi. Uy. Sumag ko ini niya, uy. Tuwa na. Diha na ang gate. Ay, ang gamayng gate nga, tahan nga. Nga ng baya. Huwag nilingi siya na akong dami. No. Nakay-condition na kayo. Sorry ma'am. Ulin. Ilang ko, uy. Umot man sa to kada. Uli na ako. Aris ako, ma'am. Arilas ako, mama. Okay. Uy, Lauro, oy! Ayaw sa pagbiya, oy! Kaya wapat na kamatagi sa pliti! Lauro! Bahala ka diya. Tahatag sa iyang plate dito si Ulin eh. Basta nilang kumakasa sa kong asawa. Uy, doon ay lalaki nga ni Bakar ako sa unahan. Salamat. Di mo sakay sa kong habal-habal. May ngadlaw, boss. Asa man ka gustong magpahatod, boss? Uy. Maupanak, nakagusto ka sa maong habal-habal driver? Ma, nadlok taon siya nga, madayon sa ato. Diyang akong giingnan nga, ako rang usa din hisbay. Ako magikumitsahan nga mag-ana-ana mi. Hala, uy. Uy. Ikaw na kulino, hunong na kuno ano mong pagsigig komedya anang mga laki, bi, para na yung paghinanggaw anang mga laki. Ikaw ragyapoy alkansi, kay ang laki, di ito ka tinudon, anak. Mauman bitaw, nga waon ako magbaton og uyab ron, ma. Tagam ko, uy, igor akong tilawan sa mga kanahang dagko. Nga. Kanton tas Lauro. Kay? Bati ko nga nakagusto ko niya. Uy. Yun na. Si Ben. Nakakita ko makausa kahigayon ana nga nagsakay siya sa habal-habal ni Lauro. Labasig kaila sila. Mga tanak ko. Kung tinuod ba nga doon ay asawa ka to si Lauro? Ay, mao ba ka, Ben? Minyo ka dito siya? Wapas to sa away. Ay. Ikaw wapas sa ka, pero ikaw nang laki ko tilaw. Please, na initilaw. Ikaw kanang asawa ni Baylawro. Si Baylawro, ginakaturja ka na. Ikaw bagano na sa Oo, at least daghan. Uy. Pini mo gawin mo. Baka gusto dito atong Lauro. O kung manguyab siya na ako gaw, ako di siyang sugton. Bahalag mahimo lang kung usa ka kabit. Oh, go Paulina. Ing na siya kaupi. Nga makita mis taon-taon. Probida, no? Tuwa araw mas pikas baryo na. Tuyo ko na kay ako. Tuo sila, eh. Tangi na siya, eh. Ha? Tungo na tong trabaho niya. Tangi ba? Oh. Nag-off ni mo. Anak mo na siya yung standby sa habal-habalan driver din, ha? Kana si Baylawro. Ha?
Permi mo na siyang parking sa maghuwat mo na siyang pasahero niya. Unsa? Mabdos ka na, Lili Luisa? Oh, dong. Ay! Muna isulti sa doktor nga nag-check up na ako dito sa health center. Usa ka buwan kapi na nga akong tiyan. Yes! Salamat! Papa lagi ko! Og ako mama na sad ko. Ayay, kindi! Sige na, Atuon ako si Papa nako, paibaon ako siya. Doon na sa umaabot nga po. Ug day, ligo dayon day, ha? Kay inigbalik na ko day. Atong buhatan og kamot ang bata day. Opa. Basin ko ang panaog ko sa kakamot ba? Sige, lakaw na. Adto as papa nimo kay maligo ko og magpahumot kog maayo dong Lauro. Salamat. Kay may umaabot na gyud kong apo. Karon nga nasayod ka na nga mabdos ng akong asawa pa. Di ka na gyud mo andar na ako ha nga mangitap kog laing babae nga makahatag na kog anak. Ay na lang nako. Ayaw itaon. Abi, gud ni nako dong kunang inutil na ka ba? Di ba ikay inutil di? Ang imong asawa ba? Kay kita god, wa man tay kaliwat nga. Dili makaanak man gyud ta. Di ba? Pero ako pa, balag di makaanak si Luisa pa. Di gid ko magluob sa akong pagkabana oy. Bilibag na ako nimo nako. Unay nabiliban ko nimo kay wa nimo sunda ang akong gihimo. Ako na daghan kay ko og kabit. Has ilan. Ugtas ko tong inahan mo. Buhi pa to? Ugtas to. Unya karon nga patay ng mama, asa naman to yung mga kabit? Ha? Gibogan naman ako tanan nila. Sabay. Kay panagsa naman lang mo tuskig ning ako in tao nga idara na ta. Pero kung itsahan ko kanang himungaan dong o batanon ba? Adin na himungaan na kanang batanon yun ba? Tuskig pa man ni dong. O lagi dong. Asa ko man tayo ning dapita. Oy, yun na. Usa Ano may tao sa gawas o? mo? Nay nang lilis gawas kinsa man na? Bitaw no. Mura na yung anino ka. Nanay. Gitawag man ka. Ay, Lauro! Uy! Pulauro ko no. Ala na unsa man ni. Pulauro ko no. Uy nga ako ning amigo nga tuapuyos pikas baryo. Daan pa ko nga familiar kay na kung dagway sigigli diri. Mo ni pulauro mo ko Bay ka. bin man na. Bin kuan. Sa bin balas na. Oy bin. Bin balaba. Bin bin. Sa ito yun ni Umay. Mo ba? Imo din ang igagaw si Pauline bay? Ang guwapang asuki na ako sa balaban. Pulin na po, Paulina. Paulina rin ha? Pauline ba yan nun? Lagi. Tahan na siya, ano kuno wala ko nung kami pick up sa hero dito tungod sa trabahoan tao na mo. Ay, Ako kung trabahoan nila ba? Ako ko trabaho wala dito. siya eh. Wala kong tambay dito eh. Di na ko gusto nga magkita pamiyato niya bay kay mura mo to gusto siya nga magpa ana-ana na ako. Ay, Unsa tong nagdunggan ako no? Unsa to? Manan, Ha? Dunay gusto nga mo paana-ana unsa ba dong? Kuan pa kinang Tila, sa ana-ana demo. lagi ang papay. So ba interesado ka na unsa ba? Buayahon sa lagi ka no? Bida. Buayahon. Membro kas baungon. Bida. Mo resulti, tinuod na noy. Ang gwapa na ko igagaw si Paulina ba? Kanang pulin-pulin, Paulina di ay. Oo. Yamat ha. Birahe dayon dong. Unsa birahan? Birahe. Oy, di ko sama nimo pa no nga imo lang giuntoy si aning mama kaniadto. Kana ang batasan mo ang di ko gusto nga akong sundon. Oo na diya. Unsa man dong Ben? Gwapa ginang igagaw nimo, ha? Unya batanon pa? Ha? Unsa man dong? O lagi, gwapa lagi niya batanon pa yun. Lindo sa Daghan lang kayong lalaki na kaagin oy. Uy. Di na virgin. Wala blima dong, wala blima. Mura ba ka ng kawayan ba ba nga butong dagko kay mga. Basta ako dong, wag na blima na ko dong, kundi na virgin. Ha, stilan, kakinin ako dong. Mura mo sabdi og bata, gidakon. Ay, pagpuyo pa eh. Tiguwang na kay. Sa guwang. Wa ka na ikabuga kay tiko ko na nimo ha. Sa ko. Inglay mo igagaw bay Ben. Nga di na ko gusto nga magkita pa eh. Aron malikaya na ko ang disgrasya. Ingna siya ana. Ako'y naluoy ni Paulinda nga buot mo sa kayo ta sa akong motor ganiya. Apan akong gibalibaran eh. Sorry kayo Paulin. Apan maglikay na lagi ko nga makasako sa ko asawa. Guwapa ra basag ka. Kasi matintal ko. Ay, kay nito. Karabag yun nga akong
Na akong gana karon sa house. Wali na ko sa amoy. Pahungawan ko tong akong asawa. Ini tukar sa kong gana. Timingan yung pag-ulina ko dahil mo paggawas ni Mus Banyo bagong ligo. Bakit kay ko? Humod ka? Pa ko nakaihi. Bibi, sinuto mi. Kahumog ka lang Ayaw tila. Ipa, gilok pa. Kalambe! Dali na! Diri! Diri! Talikod! Diri na tali! Ayan lang! Talikod na dahil kini! Tabi na yan! Lauro. Imubog sa ilo! Hindi ko! Kalami, Talikod style! Kaya, Paspasi si tabi, paspasi. Igod sa gamay, oy! Kana, bantang na kasi nila! Ako, gausan ako. Luyan ako. Maniho niya, ay kapoy ni mo. Agbaw na kay ko kung ang akong asawa ang akong ikatagay sa kalipay, mabaws ka nga. Busawa na gyud ko mangandoy ba nga makatilaw kog laing babae, oy! Nagyud! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ingon, igugma ang imong kaaway. Gaksa og hugot kaayo, ug ayaw buhi eh. Hangtod kini mamatay. Mao kini nitabos ko kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahi kalimatan. Oh, pipili lang mo. Pili mo daan kita inyong ganahan nga i-out, ha? Kanang naskilid kanang naskilid sa stage show dancer. Siya si Judy. Ay, kanang ako yan. Ang tupad ni Johnny, ang tupad ni Johnny. Si Johnny ako, itikon ako si Johnny. Ug ba, sa bagyo sa kumasahin, ganahan ko din kong trabaho kay mag-adto kong lalaing dapit. Pag amping kanunay anak, Oo, ang pigi ko ma. Tungod din yung duha ni Papa. may kakay, huwa ka pa makahuna-huna sa pagminyo dong. Wala ko ganang magbinyo ma. Kanang hasol kayo. Naka-observe ko sa akong mga maguwangan na binyo na. Matod pa nila, nagbasol sila. Ganun, nagbinyo pa sila. Iyon pa man ni boy nga, kung mahimo pang irwain ang kinabuhi sa tao, iyan yung girwain. Mao, saon. Naka-timing man sila mga asawa nga mga maldita. Okay na maldita ma, basta sakto pod. O may rason na ka maldita. Mao, sakto po ka anak, Samson. Bagyo, mama? Yes, dear. Okay, wa man ko. Kumanin may bawal isklama, ha? Sige, mama. Kami ni bahala sa akong mga kaubang tamat sa pagsalig, mama. Kabog daw sa akin din sa Bagyo. Tinawag din nakita ko sa TV nga mag-jacket ang mga tao din sa Bagyo kay tugnaw gini kayo din eh. Hi. Hello? Bagyo ka? Hindi, taga Cebu ako. Oh, kabayan. Uy, Bisaya sa di ka? Oh, katulong pangingon ako nga taga-Bagyo ka. Masaya na kayo to. Salamat. Salamat. May gay bar ko. Pwede ka mo trabaho dito. Unsa may akong buhaton? Musayaw ka lang sa tubangan sa mga audience, sa mga customer. Mauwaw ko. Hey, ay ka wow. Eh, may ilas ta. Ako si Mama. Ano ilang sangpit na ako sa akong mga client, sa akong mga macho dancers, ug sa tanan. Mama. Hi, Mama. Ako si Samson. Wow. Oh, nice. Nice name. Samson. Sakto kayo kung ilang ikaw Samson kay murag imong lawas o murag Samson. Kato bitaw sa lida nga Samson and Dilila. Dilila. Dilayla. Dilayla. Kita kato Samson and Dilila nga gigakos na lison kay Bukton. Oo. Apply dito, dumato di ka. Sorry, dili ko magkamaong sayo. Tulungan di ka. Ha? Sayo na kayo sayaw, oy. Someday. Yung ini ay, nanay sayaw, anak. Jesus Marisi. Uy! Ha? Iko akong lawas, no? Sige ka na. Body language, Burisip, ha? O niya, ang mga mata, itutok mo sa mga customer, ha? Sabi ng mga bayot, ay mo tutukan ilang bakbak sa mga bayot, ha? Ang mga matruna ng mga bayot. Gets ni mo? Di lang ko, Mama.
Di lang ko mamagos. Gigutom ko. Okay ka, Samson? Kung ibitaron ti kag lunch? Asa man ka, Sofia? Ni ako sa Baguio, no? Unsa? Ano nga man ka magpahibaw na ako? Pahibaon gid ka, Johnny. Aron dili ko nimo tugtan. Sige, diha na lang ka. Buang ko ba yan, ha? Wa man lang gid na ko nga maato sa Bagyo. Kinsa man kahiing kauban? Oh, si Mama. Tuwa sa Bagyo. Dili ka si Mama ang nagdani Sofia dito. Akong tawagan si Mama. Hello, Johnny. Mama! Ikaw ba'y nagdaan kang Sofia sa Bagyo? No, ay mo doon. Ay, kog. Sakay si mo tingog, Johnny. Ha? E dili ka napakaon ako. Ha? Ay, batasan. Samson? Oh, Sisintahon ko to, sisintahon. Sinta? Sisantihon ko to. Bago na ko nanawag nga si Johnny. Oh, Ikaw may akong ipuling Johnny. Isip akong special nga macho dancer. unsa? Wa gyud ko masayop nga kining Bagyo ang akong gipili nga bakasyonan ako. Bahalag na suko nako si Johnny. Mag-enjoy lang gyud ko dinhi sa Baguio. Baby, mag-selfie ko maayo. Musandig ko ining pine tree. Pine tree. As in F. Oh, time pa. Naay na photo bomber na ako da. Hi, Miss Beautiful. Hello, handsome. I'm Sophia. Ikaw? Samson, gunitin yung kabayo kay mahadlo ko mataga. Ay, kadong Sofia. Ano na mga tao ang mga kabayo din sa Bagyo? Ikaw ha? Tikasan kaayo kada. Dako kayo ang akong kabayo niya. Ang imuha perting gamaya. Oh, dako di ko kabayo doy. Dako ni. Oh, awa. Unsay dako nga gamay man na. Kakita day ka. Kita. Kana kung imong gisakyan good gamay man na. Aw. Kina ko gisakyan gamay pero ang ako dako. Hala ha. Bantay bitaw ka karon. Mahikapan niya kung anong tinuod. Kung tinuod ba ng dako ha? Oh, sige, karong gabi. May kapon ka. Basta? Lagi. Samson! Samson! Misuki ang kabayo! Tama ang matapos ko! Samson! Sofia! Aray, hinala sa paghilot. Uy, Samson. Lihok mong gugay ka. Isuki ng kabayo. Gusto na si mong paghilot, be. Ah? Salamat. Okay na ka, Sofia? Okay na lang. Kagihilot man ko nimo. Unyang gabi ha. Unsay? Hala no? Limot-limot bidayon ay. Ang dako ba? Aw! Ayaw katawa, Samson. Tinuod din ako Pahikapa ko na yung giingon nga dako ha. Joke sa tong ako Sofia. Anya, di mo ko ganahag joke, be. Gusto mo kong tinuod, be. Ay, napagsige ko na una ato Sophie ko, John. Ni ako. Ako yung kauban ng tibo ka diin. After sa mga duty din sa club ko, ita ha? Manuro itaw, te. May mo bang di ko ni mo sumukong, Glinda? Sa mo ko takit ka. Kundi ko mo panan sa pag-imo. Samo ko eh! Ha? Si kuna-huna kang Sofia. Kunya, si Sofia. Umakuna-huna niya. Ina kung makakun, may kauban tong laing lakis Bagyo. Gusto na, Glinda. May mo ba? Ay, naku, kasuko, good. Wow! Dako man ka groom din sa hotel nga imong gistayahan no, Samson? Utag gid ay kasa. Abi nimo Samson, sultihan ti ka. Bisag wa ka mangutana. May uyab man ko. Usa ka macho dancer sa usa ka club. Mo ba? May nakaila kong gay sa unang adlaw ko din sa Bagyo. Sure? Kisa nga? Nagpatawag na to siya. Mama? Mama? Oh, siya ang tag-iya sa club nga gisayawan sa akong uyab. Umo ba? Kagamay na sa kalibutan, no? Nag-apot ang pulos taga-Cebu din sa Bagyo. Unya. Sige lang tagtabi-tabi ini. Hain naman ang giingon nimong dako. Hikapon ko na nako, bi. Hikapa lang, ha?
Hikap ra lagi ko. Baby. Dako sa. Tempa. Wa mo ko ka-feel, uy. Baby. Sofia. Kamayan mo mo duwa sa akong... Lagi ka, Samson. Hikap ra ba itong sabot ra ba? Maawa niyong bayana ka. Huwag ka madaghikat na. Hikap ka sa ko ni mo, Samson. Samson na. Hikap ra ba itong sabot na? Ako, kung di na ito ganito na. Samson na. Samson, sige na. Ipadayon na yung magibuhat na ako. Kumain na niyo. Julapin ako maayo. Masaman ko kung ngabil. Hindi madada. Sige na ba? Sige na. Sige na. Sige na. Gabuhi mo ko. Hindi ka buhay kasi. Sige, dagat sa CR ko. Uy! Atay para mo. Hindi ko suka din. Ay, basta. Wait, tayo pa ko. Ikaw, buhay. Buwa na ako. Ay, ikaw ba? Sige na lang. Uy, tuwasan na lang pag-julap na ko. Ha, Samson. Sige na, julapin ko maayo, Samson. Giluod ko maayo. Huwag ko kagwanta ni suka ko. Kaya nidutas ng bati, bro. Jadi nakakilap ko sa dapit sa bugan. Dahil maglami. Paano namutang siya gawas? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Aida, ginaingon, ayaw palabik salig sa lalaki. Kung tamis kin manulti, mauusap ang kapait sa iyong pagpasakit nimo. Wasang kinabuhi nga di na ko mahimo, mahikalim ka. Maing gabi mo na eh. May gabi usab kanimo undo. Say ato nimo. Mamisita ko sa inyong dagan eh. May Aida. Mao ba? Tagadiin man ka undo. Taga-amo ano eh. Nagyapon ka puyo sa inyo. Alain sa kayo, guwa no eh. O kung mao ka na, dili mahimo nga mamisita ka sa kanila. Insultador ka. Ha? Noy, nagsulti rin gusto. Hawa sa kong atubang. Wa ko makahuyo ni mo do. Maing gabi Lord na. Maayong gabi isa di mo, Rostom. Dayoy. Salamat Lorna. May panisulod na da kay. Way labag pamisitahan. Grabe yan mo ba yung gusto mo eh. Hasta pili mong bayad, gibuyaban mo. Agi-hagit ko sa bayot bay. Panguyaban bitaw na ako way 5 seconds bay. Gisugot na yung kanahan. Niya si Aida. Pamisitahan ako balik karong gabi. Abi na ko mi-surrender na ka sa pagpamisita na ko, Rostom. Love ti ka Aida. Nga mo surrender man ko. Kamus amo ko na masugto ha. Karon, Oh, uyab na ta. thank you Aida. Ikaw na yun, Virus Tom. Mura nagkakanta ni Marco Sison nga, si Aida, o si Lorna, o si Fee. Kinsa man ang fee bike len. Si Fee. Fee Limon, bayot ko. Malit ko sa dagat karong Domingo. Mag-family banding ni. Kuyak ha. Mag-overnight stay ni. Kanindot ana Aida eh, pero murag di man ko makakuyog ng mga Aida. Ha? Kay nga naman, Rostom. Kini may basketball game eh. Next time na lang ta Aida ha. Dayon, Rostom. Happy birthday ni mo Lorna. Thank you, Ross. Ay, happy kay ko kay ni Aka. Kahumot ni mo Lorna eh. Thank you. Happy sad ko. Kadiyot lang. Nganong ningaw man? Wala gibisita, ha? Wa ko mang imbitar og lain kay gusto na ako nga kita lang duha ang mag-celebrate ang birthday. Ganahan na ba unta to sa bay client ng uban ako da? Ay, sa sunod birthday na lang ako siya pauban now. Ha? Sa sunod tuig pa? Correct ka, Sean. Uy! Kay correct man ka. Doon ako'y premyo ni mo. Sa mga Lorna, ha? Ang akong virginity. Lorna, kini dili na may akong giapas akong uyab. Di ka ganahan, Rostom. Nga ikaw ang makauna na ako. Lorna, Kung mapamagpisan mo.
Uy, sa among mga ikagaw, ako raman ang way gida nga uyab. Imingaw na hinuan ko ni Rostom ta. Ako siyang tawagan Pasig na human ng ilang basketball game rong orasa. Pinsan ning nakatubag? Hello? Kinsa ning nakatubag? Tubag ako! Kinsa ka nga mitubag sa cellphone ni Rostom? Number magito ni Rostom mga kung ang babae man ang mitubag. Og nag-ako pa. Usban ako dayan, gihapon nga nag-ago, gihapon ang nakatubag. Doon ay milagro nga gibuhat si Rostom. Ay, naku na. Ayun na. Nanahon ko man ang pangita. Ay, nakata, di makaiti, di. Watan ni Tom. Uy, 1K ra. 1K ra may Filimon? Oy, not Filimon. Bida, 1K lang na. Mo papalit, bangpud ka na kog motor, Tom. Uy, nalimot ko na. Lik na. Bawa na ko, Tom. Bawa na ko. Kay tagbaw na ako Filimon. Ay, isa. Mas nindot nga ikaw yung drive na ako, ha? Tom. Ligtang ko may bawkin sa tumitubag sa kong cellphone na. Basig ako tong teammate sa basketball o gikumidyahan man ka ba? Naibaw ni ko Rostom. Tulumi sa imong kinabuhi. Ako, si Lorna og si Feng Bayot. Ako, virus to. Nga naman taong ka ba, Clintoy? Bay, naluit ako kong Aida. Kaila ko na nga nangutanan ako kung kinsang inyong mga uyab. Ako nagsutuhan. Yabagan mo nun. Marikor mo ka. Day, pahal ko sa inyong tawag ako. Pahal na yun. Wala ko niyo. Gawas pagsulti gusto katong Aida. Taong siya naman ka, Aida. Ganong sige magkaghilak. Di naman ka mukhaon. Dagang lalaki diha. Wala dili na ako kailangan sa ka lalaki nga. Uya pagani mo, pailakon ka na. Patilaon ko ito na. Pagsulti ka, Gustong. Uy, Noy. Ano may atras mo na? Noy, kining. Alkado! Kuha Noy. Basig, dapatan ko ni mo Noy ba? Tinipatan tagiw ka, buhanga ka. Ha? Di pahilak mo akong anak. Si Aida! Ha? Kay... Ha? Ay. Di pahilak mo akong anak. Yung paghani mo, di pasakitan mo na siya. Ha? Agay! Gusto na Noy! Gusto na! Agoy! Tao nga akong kadlukan, ha? Di ba ba? Agay! Dahil sa hospital Rostom kaya timanon ta ka. Saan ako na di pa sakitan di ka, Aida? Ay. Oh my God, pastila ka punuhin mo. Lorna. Rostom. Uy! Tom. Uy, Fi! Uy! Ay, ko nagilabti niya. Uy, nabuang ka ng bayuta ka. Ako. Ay mo ba? Ayaw mo paglalis? Hoy! Tama sa dala ko. Ayaw mo paglalis. Ako'y magbuot. Si Aida ang akong gusto nga motiban ako. Ngunit pinuod. Pakaslan na ka, Aida. Tarong kang pagkababae. Pili ka deserve nga pasakitan og lalaki. Kung ikaw ko piliun. Uy, ayaw hawa na. Giwarik na tikalo na. Uy, sa kuwiratan duha. Sorry lang itong mga taglama. Sa mo ko, di syodi na lang. Gipakaslan ko ni Rostom o kay 3-pointers na siya sa basketball, was yung himo na ako. Kada gabi, i-shoot o na niya o na i-dribble. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Rowena. Ginaingon, cheap ang babae nga mo'y manghagad sa usa ka lalaki. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimot. Hi, Jollifer! Tupad ko nimo ha? Di ka sa atbang ha? Kanang atbang ng kuranan, uwi na. Nga dili magi ka makigtupad na ko ba? Napa may baganti ng kuranan sa atbang? Dito lang ka. Okay. Unsa may masudaan? Dinarang? Linarang? Uy, ganahan di ako, ana. May mong mangayo? Why? Masinindot ko naman ang sabaw. Wow! Thank you, Jollifer. Hey! Di barok na kita, Jollifer. Human ko kaon. Ay ko gabay. Muna lang ko ni mo ha?
Excuse me, Rowena. Kaitlas, baya niya. Asa naman kang tawhan na ka ba? Uy, Gaga. Nga nagutang mangita pa makaglaing laki, nga may uyab naman ka. Nag-live-in naman gani mo. Dili na lagi ko ganahan sa akong ka-live-in, oy, Beshi. Kay nakakita naman kaglain. Gaga, gid ka na, uy. Ay, kung ina nangulit ta kaglaki, ha? Unya, lain-lain ang amahan sa mong mga anak. Nga naman ko di ay. Sa din ako nga mawagtangan ko gugma, ha? O mangita na pagkuglain. Oh, hala ka, girl, ha? Social ka. O say sosyal. Social ka nga pagkainahan. Lain-lain ang amahan sa... uy. O sa manang imo, collect and select? Nawagtang na lagi ang akong gana sa amahan sa akong anak, girl. Mao nga ganahan ako nga mangitaglain. O ganahan ko nga makigbuwag sa akong ka-live-in. Maayong buntag, sir. May buntag. O siya ato? Mauni ang bahay ni Jolliver? Oh, ako iyang amahan, si Ruel Kirante. Mamisita ko niya. Ano man? Ha? Mamisita ko. Kagwapa mo niyo, misita kaglaki? Dili man siguro na ngilad, sir. Lain kayo paminaw na usa ka babae mo misita kaglaki, oy. Sir, harsh na kay kamanulti. Be, tabi be, kitsa di ka? Oh, wala na bago pa taga istorya, amahan ko, Jolliver. Alright. So, tawagon lang ti kag father, ha? Father. Sorry, father, ha? Unsaon nga gwapo magud kay imong anak. Mao nga ako nalay mamisita niya sa office na mo. Iya ra mo kung edad, ma. Mahimo ang sultihan ni mo si Jolliver, sir, nga ni ako. Ay, pastilan. Naunsa na ba yan yung panahon na ro? Ni ana ba si Jolliver? Ma'am, wapa si Sir Joliver, ma'am. Rowena. Paybaw ako kung ni ana siya, ha? Oo, ma'am, Rowena. Sir, karon pa ka? Oh, Binoy. Anong gisugat mo kunin mo? Nas, ma'am, Rowena. Gisapot ra po to, sir. Upibawon ko na ko siya kung naabot na ka. Unsa? Kaya nga naman ko no, Binoy. Ako may bawo, sir. Ako siya pibawon, sir, ha? Ayaw! Oh, Kisa pa siya nga mong paybaon. Ganyan ako. Pariya sa may empleyado. Gawas pa sa... unsa man ko niya? Ha? Kung manulti siya, mura siya nagkatag-iyan ako na. Ayaw si sulti niya ako. Pasagdi siya. Naunsa man ka? Kasayo na ining paghimo og voucher niya, masayop ka pa gyud. Be. Ako'y trabaho ini imong gitrabaho, bisit ka. Ano man ka? Mura man kag manager kong mga saba? O dili ko manager. Pero ako may department head nimo. Nagkanad ka lang da. Magdita ka. Mura ang sikinsa. Unsa? Yung niya ba mo ko sa imong department na sa kapoy? Hoy, ayaw ko walk out oy, gago. Mas gaga ka! Shit ka! Shit! Shit mong tanang mga lalaki! Parehas mong duha sa imong amigo nga si Jolliver! doon na taban niyo to, sir. Oh, Binoy. Nagkadasod ang gila. Doon ay lechon paksiw. Ala palabi ha? Ha? Oh, salamat kay sir, pero mauwang ko nimo, sir. Balay, napasalamat ka, wow ka. Ayaw na, wow. Ano? Mga ka. Sige. Kaya mo na, muna Sa ikaw. sa kategory ganahan ka makigsaw og pagkaon. Pero nako dili ka makaimbitar? Piguam, kisa piguam. Tiguan lang ko tayo, pero Binoy nga na. Oh, wala bisultihan mo, Rula. Sige, Binoy? Binoy. Oh, tiguan nga Binoy. Ano bang Binoy ko? Kay Binoy nga na. Pero ka magmanoy, anak. Eh, pala bisultihan mo. Jolliver, unsa may sa nako nimo? Ha? Nga permi man gyud ko nimong dadmahon. Huh? Unsa man ko? May sakit kong mananakod nga imo man ko likayan? Wa man tika likay. Dili ko ganahan nga unhang kog babae. Cheap ra nako na babae nga mag-una-unag lalaki. Ingna lang gyud nga bayot ka. Binoy. Binoy. Lang taglay lamisa na. sige na. Dali, Binoy. Sige, sir. Masig, una lang mo kaon, sir. Una lang kagkaon. Unya na lang ko. Oo na. Ari na ko sila. Oo na. Basta ko. Nawa akong ganas pagkaon. Bayot. Unsa man? Guilty ka? Wa man ka matubag. Oh, true di ay nga bayot ka. Ruin na. Bayot ka.
Bayot, bayot, bayot! Moto kiso sa kabayo. Moto. Uy, ipatol ka niya? Huwag ko kagwanta. Sige kung tawag ko bayot. Nahagit ka, mao ba? Isa ba din mahagit? Mura na si buang. Obses man ang mabihanan ni mo. Pasamutan inyang ka-obses. Sumuga. Nagkayan na ko sa Hindi na ko tagdon ba Bantugra. Isapot sa ganina, nasuko na ko. Ay, akong giuk-outan, oy. Haska ang sukuan niya lagi. Parehas ko mo ang tanang mga lalaki, mga shit. Unya, parehas ko utang duhabay. Sukad karon, pili og dili ko na siya tagdon. Ngano ang karuwi na? Dili man ka maghilabot na ko. Nagluto pa ko. Og, gikapoy lagi ko. Dili ka kasabot, Oscar? O man, may lain na kang laki? Hilom, oy! Klaro kay kada. May lain na kang nagustuhan og imo na kong ilisan. Sulti lang, kisam ng laki ha, kay ako naman siya. Ayaw pa kila sila, Sgod! Puspusan tayo noon kayo ng dana kong luwag may imo. Be! Pahawa niya, Oscar, be! Tiwasan ko na ning akong giluto. Kuman ni mo gluto ha? Nabuang ka? Dili lang ka mangaon? Oh, kung mauna, mas may pagwa na lang di ka magluto. Mugin mo mga lalaki doon, pulos mo mga biset. Good morning. Oh, sayo kaayo ko da. Hi. Good morning, Jolliver. Hoy, ni anak ko butak ka? Ano pa buta-buta lang ka? May mo ba? Kaya masumukon? Magtiwas pa ko niya akong report. Humanon ko pa ni. Araw ako ni masabit. Karong 9 a.m. Ikaw bang bayuta ka? Animal ka, Juda? Karon kay kita pa magduhaan niya sa office. Sharog did mahon gihapon ko nimo. Nagwapo kasi ng uniform. Ay wa, nagsulob pa ko. Hala no, kita kawa na ko'y sapot. Unya unsa man? Dili ka? Naghubo na ko. Dili ka ba? Pawa! Dili. Open your zipper aron dili ta maaptan sa atong mga hots. Open your zipper now. Uy, naunsa man ka. Ipagawas na. Wow! Naunsa ka. Abi na ko din ba ang gihapon ko ni mo. Gaga man ka. Gaga man ka. Libat palagi na imong mata. Kini man tas imong cubicol. Nakatilaw man tuod ko ni Jolliver. Pero pagani ko matagbaw niya, niuna na siya. Nag-una-una gyud ang kanahan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ginaingon, bisag kapila pa mag-ilis-ilis o panit ang bitin gihapon siya. Huwag kiningay tabupoy nga di na ako mahimo, mahikalim. Naana! Pasala tayo ko, Chiki. Pasala ko. Ate Chinchi, may black eye ka? Say, Laban sa nila, laban na sa. dali, so dadayon, padali. Chiki, pagtawag kong tanong sa ko, mamaabot din si Sir Odi. Sige na, pagdali. O, Ate Chinchin, Di na ko gusto nga imo ng padayon nun sa ato ng imong maguwang ha. Mga mong mo na siya. hinaya lang ko na imong tingog dyan, di. Naluoy mo ko na, Ate Chinchin. Ay, Pero may nam ko na siyang bunogon siyang bana nga si Kuya Ronnie. permi na? Nagpasabot kung permi na kining gibuhat ni Rooney sa imong ate Chinchin. Anong hangtod karon sige pa man na siya? Ha? Nganong napamanggihapo na siya? Nganong di man na siya makigbuwag ini, ha? Ambot siya ng ate, eh. Uy, last na lang nina akong pagdawat o papadayon nimo sa imong maguwang Jinky ha. Di na ko gusto nga maamong hangtod ang atong pagpuyo. Ayaw mo kapalaka. Og na, mubiya na ko din sa inyo. Ato lang una ko nilang mama o papa. Sabta lang si Jandy, ate, ha? Nagkasabot ko niya. Sorry, good ate. Di lang ni gusto nga maapil mi sa kagubuti ni mo ti Ayon. Sorry, Ate Chin.
Chinchin, nasayod kong nga sa kahubog o sa pagkasiluso sa imong bana, maong naingon ka ni ini. Mubalik ko sa kumbana pa. Unyag dili na bunog ang ako madawat. Kung iya siya ko mapatay, okay lang mo anak. Kay giminyo aman na imong tawhana, nga nahibaw ka mang gyud kang daan nga siluso kay na siya. Nganong nihal lamang yung kagpakasal niya? Gugma? Uy, di po't kumutuo kong gugma ang rason. Nangandoy mang gud ka nga makabana kag dato. Mga nairesulta. Chichi, mayo kayo pa ulit ka sa ato. Ay, pagdoon ako, Ronnie. Imo ganit kong dapatan. Pulis na mo pick up imo. Sorry na, Jen. Promise, sorry. Di natin katapatan eh. Promise. Diba, sulit ako sa pagdagmali mo taon. Pasilo ako. Please, di na may tago ko sa promise. Palihog lang, palayo na ko, kay basig. Makakita na to ang akong bana og ikaw ang sisilusan. Oy! Oh, Lain na sana ni mong nakita ko sa Ronnie. Palayo na yun yung nakaw niya. Sila! Sabi sa kusaon, iyo po nga nag-imuhang pagkabigakon, Chen. Noon sa Ronnie. Nako ba? Sige, basad lang ko, palawig na ko. Ate Chen, sorry kit kaayo. Kailangan kit ako, may gusto nga maamong pamilya Chanti. Ikaw na ka! Ay, ginawa ka. Basad lang ko, sige, di ba ko gusto mamatay? Dali, isa na dali sa sound, Ate Chen. Nanay, naabot na, pulis ate. May yung tagmadakpan na ng imong bana. Ronnie, anak! Niya na kukugang ang babae ay. Ronnie! Sa imong kaugaling! Oh! Naghikog si Kuya Ronnie! Maadto ka na si mga opisina, Jandy? Ate Jen. Anong nanguta naman ka? Masabay unta ko nimo, maadto ko sa sementeryo, magdagot ko kadila sa lubong ni Ronnie. Sige, magudsyok padamgo na ako. Okay. Doon na ako kay magian namang minteryo paingon sa akong trabahoan. Maraglain naman nagliho ka ng kumbadang si Ate Chinchin. Suod na kay sila. Og si Ate Chin, halos kada adlaw nga muhich sa sakyanan ni Chandy. Lain na bang kuba sa kong dughan nga nagtanaw nila da. Dinaka ni sila gitago na ko. Ate Chin, magsulti ta. Ansa man na, Chinky? Doon na ka ba'y ang ngayang isulti na ko? Ha? Bahin sa unsa man na, Chinky? Bahay ninyong Chandy. O ako'y ang ngayong isulti ni mo bahay na mo ni Chandy. Ngano, doon na ba di ay? Nasayop lang untak ko sa akong pagduda, Ate Chin. Nganong last naman, Chandy? Nagduda na nato ang imong manghud. Kung dili ka masulti niya nga may relasyon tang duha, di naman ko na siya mahibaw ko eh. Ay, dili ko masukot. Last na lang yung natukan ni Dini sa motel. Di ko masukot. Di ko masukot. Last na lang lagi. Laylo lang sila, ha? Ay ako. Tabawag ko. Ikaw, Maya. Bisag ka pila pa mag-ilis-ilis o panit ang usa ka bitin. Bitin ka siya bisag unsaon. Kasi ipasabot ni mo, Chinky. Ikaw, Ako? Ngano ko? Sorry, Ma'am Chichen. Naluoy na ko ni Ma'am Chichen. Mong Gipasidan anak ng Chandy, di ba? Isulti ka ka? klaro na bitin ka, Ate Chenchen. Bitin ka! Sakpak ko na mo, Chinky. O gusto mo gusto? O pawanta ka sama ini? Ha? Ha? Maging ano? sige! Mabuhay na si Chichen! Sama! Buhay na siya! Nga naman! Mulaban ka ini bitin! Ha? Sige! Pagduman mo ambak sa impirno! Ano mo ka? Naunsa mo ka, ha? Mangutana ka! Naibaw na ko nga may relasyon mo sa akong maguwang! Unsa? Moy? Sa? Sir! Sorry kay sir! Hindi! Naluoy naman ko ni Ma'am Jinky! May inyong gitridulan! Sorry kayo! Unsa man taong ka na, eh? Ano kagbayot na? Uya! Nagkagupot naman na karon, ha? Uya! Mudupa ka, ha? Ayaw pasula si na Junji!
Sa ibugtong saksi sa inyong pagkakaidor. Ikihat mong duha. O sinitong siya gimuon ako saksi. Agoy, mapriso sa ini, magigi. Oh! Mapriso sila! Jiggy! Nagsungan niya mo pangluhod duha ka bitin. Oh, sinuwa mo, Jiggy. Naala man din na, Ate Chia. Anya, nanong ituyuan mo yun ninyo? Ha? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Gina, ginaingon, gadi-gadi ay maayo nga magkigminyo kag lalaki nga wa kay gugma. Kay moabot kid ang panahon nga ikaw madakin sa pagpakasa. Mao kini nahitabo sa buhay nga di na ko maaingon. Yan ang nakabuhat magana ko yan ni Brian. Ano man? Gina, gusto na sa imong paghilak. Ayaw na palabi sa imong kaguol nga naminyo ang imong uyab sa lain. Nay! Sakit ko yung gibuhat ni Brian ako, Nay! Iya kong gipasaligan niya ako lang. Ako lang, Nay! Pero baka kon siya. Baka kon siya, Nay! Anak, dawata na lang nga dili siya ang gitagana sa kahitasan. Kamoy mahimo ni mong bana. Kalimti siya, anak. Kalimti ang maong lalaki, anak. Dili, Nay. Dili ko siya makalimtan. Mahal ko kayo si Brian. Sige lang, anak. Makalimtan mo ra siya sa umaabot o niyang mga adlaw. Makalimtan ra nimo siya, Gina. Gusto agaw. Limte itong uyaw di mo kay di na yun mong maimo ito siya, maangkor ito siya ni mo kay may umaabot siya kasawa. Kaya dadagan ng arsonis oy. Ikaw. May magsiyaray ng arsonis ng lalaki ng kalibutan na kagwapa naman. Ikaw. Ang sakay mayo na kung buhaton ka, Chimpoy, no? Kasayo na nagaw. Pangitag lalaki, pangitag paagi nga makabato na kaglayang uyab. Ikaw. Ugaw. Kay ani mo ligaw. Kung masakitan ka sa lalaki, lakir sa tambalana. Sama nga kung ang laki mo sakitan sa babae ra sa'yo makatambalana. Maabagaw? Anak di ay no? Sakto ang tambag ni Jimboy, anak. Laki ang makatambal ang imong kaguol. Busa, kung dunay manguyab nimo, sugta dayon. Aron hingpit ka nang makalimot atong Brian. Pero, Nay, nawa pa may nanguyab na ako. Si Usting nak ay. Misulti man na siya nako nga naibog kuno kaayo na siya nimo. Ay, nga mo ko'y gusto ng usting, Nay. Uy, di ko niya, uy. Ay okay ra nas Usting nak. Uy. Kung magkita mi si Usting, ako siyang ingnon ha. Nga panguyaban ka. Hala? Unya, sugta dayon nak ha. Na. Sugta dayon si Usting. Unsa, Nay? Mua niya rin si Usting aron mamisita na ako? Oo, nak. Busa sugta dayon siya ha. Buutan ba yan na si Usting nak? Handa, uy. Murag di man siya kukanahan na ng Usting, Nay. Uy, kayagpi sa duglawas na ng Usting, uy. Ay nindot noon ng laki nga yagpis og lawas nak. Kidako unya taas. Uy, mao ba, Nay? Basta laki nga yagpis og lawas, dako unya taas. Uy. Ana di ay na. Oo nak. Ing-ana gid na. Uy. Hala. Ang dako og taas, Nay, Ah, ay. wa palibak nak ay. Si Usting na ron ni siya na kanang nanangpik nak. Dinhi ka lang nak ha. Akong padayon nun si Usting nak. Naanak ko dong. Pabuta ko si Ilong dong. Magkinaon sa gani na ron. Sugton ko na lang ni Usting. Aron malimot ko ni Brian. Magminyo na lang ko, uy. Ako maubad di Gina. Nagbuwag din mo sa imong uyab. Mga nakaunaw na ka nga, manguyab kang lain o magminyo na. O kung sige, sugta rin ko. Kaya pakaslan hindi ka. Kung sugton ta ka, Usting. Ang istorya, di susugot. Malipay ka ako uban nimo. Nga wa ra ba ito ang ko'y gusto nimo. Kung Bisag malipay naman. ka, malipay ko ka rin kay tamis ka kung magmahal din. Oh, Bantay bitaw di ay sige, ko istorya, sugod malipay, dito. ha? Nya, wa ra ba ko'y gusto nimo, Usting na ka? Malipay lagi ka, uban ko din. Sige na,
Sugtan ako, sige, istorya. Sugod, ito. Sige. Sugod. Saan man ta kapag sugot, babe? Dawat ako, gugma. Dawat ako, gugma. Sige, gidawat ko na mong gugma. Gina, manghangit ka ron, manghangit. Ako ibig ka asawa naman di ka. Sige, Basta manghangit na ron. Manghangit. Uy, gusto ni mo. Gusto ba't dihit sa mga? Nasa bahay ni ate. Tanong-tanong. Tanong-tanong naman. Nasod na. Lugaya ni mo, uy. Kumera nang nakadayon. Ganyan na na. Sod na, uy. Kabati. Ha? Tuwagan ni mo lami. Ay, sagdi lang gud og ingon ana ra ang kang usting nakgod. Buutan man kaha siya. Buutan noon. Ingon ka kung yagpis, taas niya dako. Mabuo man lagi niya, yagpis po iya. Pinanggahin na kong usting, pero Pero unsa nak? Ha? mara magibati gid na ako na uy. Kawagit ko'y gugmang usting hangtod ron. Oh, Gina, Grabe hang toron, wa ka paghihapoy ko mas mo banagaw. Nagkikaw uy. Buutan man nanta siya kaw, pero ambot uy. How ang magyud ang akong ginhawaan uy kung magdoon uy. Mara og doon nakita yung kipangita nga wa ni usting ba? Muray nakadaot aning kalimtang aron yun, ha? Minyo na mo karon niya, hamtod karon, nahimutang ka na, wa, yap, kuwang kas kalipay niya. Nita man ang akong address ka uy. Nagpangita gihapon ko niya ka. Si Brian ang gusto kong ikauban panahon sa mabugnaw nga kakapihon ka. Go, Gina! Tunay lalaki nga, nangita ni mo gahapon. Ryan kuno iyang nga, ugmatod niya ka. Iya kuno to siyang, imo kuno to siyang uyab sa una. Gaw! Dudo na kuno siya! Gaw! Ikaw ang ako gitong uyab gaw si Brian to. Biyado na day siya. Dudo na, eh! Uy, may tag mamatay na ng kumbana. Ay, sa lamber, oh! Mao ba? Ambing ko, B. Ambing sa number ni Brian, B. Guta pa ni mo eh. Magi ka mabunog sa inyong bana. Saan pagkabutog na akong gamay raman to iya? Parihasan ng inimuha nga. Agoy. Inyong bana. Kita ang magtipon. Sige, Brian. Brian. Biyaan ko nga kumbana. Biyaan ko siya. Gusto ko umadayon magtaban ta. Dadon na ka og dapit nga di na ta makita pa sa inyong bana. Oh, Brian. Pero Pero unsa? suwayan lang ka na akong pakibo kung tarong ako ba na bright uy. Basig masugot siya. Suwayan lang ako siya pananghid nga magtaban ta. Basta, gusto ko nga sa labing dali nga panahon, ari ka na uban ako. Oh, Brian. Sa musugot og sa dili ang akong bana. Buwagan ko gid siya. Ang magkahatagan ako sa himpit na kalipay, Brian. Pwedeng hinak ni Usting sa diyan na nanghit ko niya nga ako na siyang biyaan kay makitapan naman kong laing. Pero, yatagan ko niya kagawasan. Sa musugot siya sa dili, biyaan ko magit siya. Siya na himo, misugot na lang siya nga akong biyaan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Becky, ginaingon, ang mga babae kuno kung gikasal, ipasabot na halin. Kung gi-live-in, ipasabot, giutang. Kung gikabit-kabit, o gibiyaan, giskam. Mao kining mahitabo sa kinabuhi, dili na ko mahimo, may kalutan. Maayo pa ang anak sa kong manghudla si Luella kay kikasal na. Aho,
Halin. Pero ang anak ni Jima nga akong maguwang gi-live-in lang. Aw, giutang. Ang anak sa abong kamanghuran nga lalaki, gikabit, Aw. raman. Gikawat. Ha? Gikawat ba? Kasi Vicky Cirilo noon sa kahigama niya sa Ay, sos, magpaabot ang puhot sa resulta o yung peg. Sige na, good Vicky. Subtan ako. Pagpuyo na iko, uy. Paita biya inyo, eh. Ay, sa kapait iko. Pait pas panyawan. So, tinunod ikaw, Biki, uy. Gurs na ba yung kakapit? Gurs na Ilong niya bayot, uy. Gurs. Kung ganahan kang iko, ikay sugot niya. Ranay nga. He. Di na mo, uy. Labi ni mo, girl, uy. Ang saan ko, nga hindi naman kong ikaw, uy. Bayot, look at me. Oh? Unsa akong dagway ug ang dagway ni iko? Alin? Alin ang naiba? Parehas mo. Batig na sa. Bagay. Ka? Ikaw ro si amiga da ang manginsulto? Di ko ni iko oy, mangita og afam. Mao ni website nga makakita kag farm Becky. Ni tabangi ko bayot oy, di ko kamaong mo in English. Pwede pagkatuon lang good Becky, uy. Kung saan man ni mo pag-afam. Yana kung may mga tubang sa engineer. Oh? Ay, sige ay, try it na ko ay. Kana, kamao malagi ko ah. Try it gani. Pagwat, uy, pagani. Nangi, pagwat. Nangi, kakag-afam. Makauyaw ni mo. Kadiyot sad oy, ako si papili abayot oy, kanang gwapo ha. Tagsara ang mahali na gwapo ha. Tagsara kay mahali gwapo. Kanang dagway di mo para na sa girls nga afam. Uy, di ko tigwang bayot oy. Bats ba? Ha? Oy, Ay, pabili, uy. Oh, Kini ya, oh. Kini sa'yo. iyo yaks, katigwang na sad anak bayot oy. Kapilian ba din? Batig naong, uy. Che, Ngita rin ka kamerkan, day. Ha? nya, O bisa yun sa panguyab. Di ka yung musugot na ako, Vicky. hubog ka? Oh, klaro na. Ninom ko itong mo. Ipanguyaban ti kag tarong pero di ka na ako. May pag... Diba si angay mo mga Ang ano mo ko yan nga, ha? Kay bati kong naon? Nga ba? Ay, ikaw rin nagsulti ana, dili ako. Babush. Ay, asa ka? Ha? Buig ko ko. Ayaw pagdiyan ako. Tsulaon di ka. Hilo mo ay, tamparuson tayo noon ka diha. Taparusa ka di ka. Ha? Nahiwit mo ang naon. Tamparos ka di ko na. Magpalugos ka di ka, ha? Ha? Oh, ay! Ay! Dire, ha? Bimbo ang iyo ba? Dire. Buig ko. Ibiki, ay, ini mo, ay, birahin ang ini-English mo. Pinagwabas tayo. Alam na ba niya ba? Sige, birahin. Hello to. Are you Vicky? Yeah, I'm Vicky. Oh, you're beautiful. Ay, thank you. How old are you, Vicky? I am not old man. Oy, I am young pa. So, tinan mo yung edad, ay. Sa ka ba? Ay, Kiahak, uy. I am 21. 21, ay. Oh! By the way, I am 21 years old. How about you? How much old you are? How much old you are? Pila yung edad? Oh, mas how much? Nawa, lagi siya yut. Ano, no? Ang sami, sakit na ni Mawa. Ang sabi ni, nasakot kasi mga pangutanan niya, oy! Di ay, di man tulain nga akong ipangutanan niya. Lain ka to girl, lain ka ayo, mura siya o mura imong ipangutana, tagpila yung iba. Ano sa kabay? Babae, ino nga imo nga, oy! Kung makasinawa? Niya ako, Vicky, kay mga ikong pasaylo mo. Sa ilo lang. Sayloan ako, Vicky, yan. Bisa ko saan ako. Labang kita ka.
gipasaylo na ta ka iko. Pero matod pas kadaghanan, kung kita cute. Mao lagi. Pero saon nga ako ra may nakagusto nimo. Pero wa pagyapo ko mawagtang ipaglaong Biki. Huwat-huwat lang ko kung katusa ka maluwi na ako. Salamat na lang nga kay imo ko gipasay na Biki. Di man ni mahal ti ka. Adto lang ko. Adios my love. At tampaoy, asa de ka? Asa ko? Mularga ko. Asa? Sa layo nga dapit. Kanang di nakakita na ako. Ug di ako kakita nimo. Ug basin dito makita ko mamahimo ko kasawa. Mao ba? Sige Biki, adios. Di na ako magdugay. Sakit, pero dawat ko rin. Lipay lang ko nga imo di ko gipasaylo. Bye. Ano ako? Nga naman ko. Sukat mo nga si iko ni nga mong dapit. Gimingaw naman hiron ko niya. Buang naman tingali ko. Asa day ka ko? Ha? Mularga ko? Asa? Sa layo nga dapit. Basin dito makita ko mamahimo lang ko kasawa. Mao ba? Sige Biki, adios. Di na ako magdugay. Sakit pero ako ligawato. Lipay lang ko nga imo di ko gipasaylo. Nabuang nagatingali ko. Dili. Di ko mapadas kung yun na una. Dili. Pastilan, di kid bahibaw at ang kapalaran sa tao. Anong yaw-yaw ka na, Peng, ha? Ano ka? Ay, di malas kay nakasa si ang babae. Na-rape? Wa ba niya rape pa ang babae? Pero, wa na siya pagawas sa kinikadan sa babae. Dihango pa ulit na siya kay namisita lagi sa babae. Swerte lang kay si Iko kay ang naasawa niya bugtong anak sa pinakadato sa maong dapit. Mo ba? Naminyo ko apan nabiyudo na ko. Nanguping. Oo. Biyudo? Noy, Sirilong. Biki. Lano? Ko? Namatay na akong asawa. Kuan. Plane crash. Api lang yung mga ginikanan. Ug ako'y nabinlan sa ilang mga sapi. Biki. Kita gisurti. Ako. Kay pakaslam ko ikaw. Kayon ko? Sige! Go! Gapos mo na yun. Biki. Balik ko kay Murag Sanggot. Murag Taga. Si Iko mo akong Justin. Palipayon niya nga namin nyo. Dili ang sabi ni Iko akong iapas uy. Kung dili, ang kang Iko na balik ko. Ug mao to mga listeners, atong Palmay Drama Compilation Part 50. Ug pasensya jud kay mga listeners no, 1 hour kapin atong na-edit kay dili jud na to makaya ang 3 hours kay dugay man ta mag-upload nga daghan pud kayo mga copyright music nga sakit sa mata. Mao to nga 1 hour lang ta, balik lang ta sa atong 1 hour mga listeners, sinaot masabtan ninyo no. Nga 1 hour lang ta kapin atong drama kay parang dali ra ta mahuman nga ma-update pud na to atong ang ma-upload, dali ra ta maka-upload kay kung taaso na to lisod dugay jud kaayo atong dugay ta maka-upload nga dugay ko ka mag-edit, sakit sa mata no. Di ba alalim mag-edit mga listeners. O salamat kay sa inyo mga listeners no nga naapod mo pirmi jud kasunod sa atong drama. O usbon ako, shout out nako si Misamis Oriental, Rumi Boy. Maayong pagpaminaw ni mo dia Rumi Boy. Da sa Misamis Oriental Mantikaw. Ug kang Dudoy Paparts, salamat sa imong pirmi pud pagsunod sa atong drama. Ug kang Elsaldi Lingkit, salamat pud kanimo. Hapit na pista dia sa inyo. No? Dia sa Lindaban, Bukidnon. Happy pista dia no. Elsaldi Lingkit. Ug kang Benji Kasyong. Shout out pud nimo dia. Salamat pud kay sa imong pirmi pagsunod sa atong drama. Ug kang Oscar Abaydog, pirmi jud ni kasunod sa atong drama. Si Oscar Abaydog, salamat kayo kanimo sa imong pirmi pagsunod ug paminaw sa atong Palmay Drama. Usbon ako mga listeners, salamat jud kayo. Daghan kayong salamat.